Welcome to my vlog. Welcome. Outside, a lake view escape. Guys, Dani. Masung bentang natantanan ya. Bentang guys. Masung bentang natantanan guys. Di amis ko si Buana. Nami gikuha ipada ang ati. Daghan ka salamat inyong gihatag para screen door. Patauran nila sa ate og screen door dahil sa mga duha ka portahan guys kay ang mga mananap manood lagi mga iring manok nga na manood di mi makabantay labi nagkanang atumida to magdigamos gawas ato ko dito sa abuhan sa maabrihan dahil sportahan makalimot og sira manood man ang mga mananap labi nagmanok na mangiti dari sud salamat ka dun las ate dan ate ang kuha na message ang gipada para sa screen door daghan ka dun salamat tinjong tanante we love you og amping mo kanunay diha ate yes na pay daghan ang muha buat sa may cards kaya pag-amot sampai nang mga kimino hindi ka nag-ipit naghama yung kalo din ikaw ano na kainit diyan natin nakuha na ng mga ginjong ipada para screen door salamat ka dyan yung tanante mabutangan na gazid og screen door ag duha ka portahan daghan ka dyan salamat di na dyan basta-basta makasudanig mga mananap salamat ka dyan yung tanante. Diyan natin, diyan na may daris ka mutaod sa screen door. So, sila dahil may mutaod sa screen door, guys. Kanina ay duha ka ulitaw. Diyan. Ang ila dyan ni mutaoray, guys. Kato ilahang papa. Kaso ilang papa kay namatay naman. So, silang duha mo ay magtaod. Diyan, wala ihang manghod. Okay, ito ako nagilakaon dyan. Nag-voice over ako dani guys. Saba man ilahang sounds. Delikado og hang video. Mga copyright. Sayang agat ang video. Dyan mga copyright. So, tuan natin hanang nahatag ag bayad sa duha ka screen door. So, ag kada screen door is nagkantidad siya og 7,000. So, nindot na siya nga screen door guys. Kaya na may screen door nga tag 10,000, 13,000. So, grabe naman itong mga mahala. So, kanina mga nakuan guys nga 7,000 is nindot na dyan siya baga siya nga screen door. Dyan. Daghan ka dyan salamat tuan na gajud nabayaran na gajud na mga duha ka screen door daghan ka dyan salamat kay ilang ipatauran nilas ate og screen door ang portahan di na basta-basta makasud ang mga mananap ilabi nagmanok kay dari mangitisud ang si Gabriel kay nangadyo man og tambis wa jay kapag ang Papa Gabriel guys ang daghan na magbunga ilang tambis nga kanang tambis bitaw nga green nangadyo mi naay bunga ni na arang tamis ra ba jud kaadyo. So puhon magmarkot na kuno pus Papa Gabriel dani kay magpaliwat na kuno pud siya tambis nga green. Lagi sa magsige na lang tagpananam dani ang problema kay wa tay lenang tamnan bitaw. To nate daghan ka jung salamat sa inyo hanggi kuante nga para pang screen door daghan ka jung salamat ug amping mo kanunay diha te sa Ohio USA. We love you all ni jung tanante. Ate Christine, Ate Jo, Ate Annie, Ate Venus, Ate Pache, we love you all sa tibok pamilya. Amping mo kanunay diha te. Love you. Tamis mabiding karejut guys, dalikjat mingat ko. Kaya dyan pa pangpalis si Zamo matus bahay. Kaya pa say, paano siguro slain nga po taod pa sila slain. Ada campsite this way. Ito pa daw. Okay. Pero guys, manari agi ingan nilang adong sa campsite. Kaya ko naman dato ag tapuli. Ito na may nakadagpat na itong campsite ko no. Ito tapadong na ito. Okay ra mula agari ba sa ting init. Pero tinguan siguro yung magsilibing kalapupon man eh. Nagyan na. Paman simitado. Uy, view ka dyan guys. Nice, dari. Mana pa? Di mo na maud. Ha? Guys, ito guys. Kami na mag-hiking. Ito na nakita sa video. Kalaan na ka people. Sa malapit. Ito, pikas. This way. Dito, this way. This way. This way ko na. This way. Okay. So, nasa dyan mga nakabutang mga
Rato lang guys, hindi ka mga wa. Oo, okay. This way mo ko no. This. Kada jadi ay. This way ha. Dito siguro. Uy, mo na gud siguro to. Di mo mawa dari guys kay wala di bang handakan o kanang ay pambuhay lang si babaw. Bitaw. Pwede ra gud mangutana guys, mari lang mas mabini. Asa dapit mas mabini pa. Asa dapit sa mabini. Mabini, Itali. Ha? Itali, mabini mo eh. Ay, Italy. Ikog sa iring. Kaya naghanda rin ikog-ikog sa iring. Guys na ah. Ikog-ikog sa iring. Pwede na rin mag-date ang mga managuyab. Mga managuyab. Ito ah. Apa nih? Mau ba to? Mau lagi to? Ha? Mau to? Mau lagi to? Ito. Balik ng magaganan. Magaganan dari guys ah. May dam. Ay, mau lagi na. Kaya na may dam na ah. Uy, pwede din maglaba na to guys ah. May atas ng labunan pa. Dito tayo maglakad. Bitami. Entrance. Aman na nilang entrance dali guys. Wala ang moda rita mo sod. Guys. So dari mi guys na the campsite. Drop off. Apil bata? Apil yung bata o pray na ni? Pray na ni? Apil na? Pwede mahanjog 5? Ang-entrance na rin. Agdag ko mo tag 20 dam. 20 per head. Janggag may sige lamang panjuan. Lamat na hinanjuan game 10 pesos. Kasagad na kasagad may guys. Ang-entrance na rin tag 20 per head. Si Kim Kim nahanjo na mga 10 pesos. Uy, hello, ka-nice. Gito ang saksanan. Apoy. Bayad tag 10. Uy, nice. Uy, masig di na pwede na ni isa ang motor. Wow, nice tazo guys. Pindot siya. Tapos, la, pindot. Hoy, mo din ang view dari guys na. Wow, orang ka nice ka azo. Kato siguro dito ba? Pwede siguro to dito laagan to ah. Pwede dito to ah. Ha? Pindot tani gabi na naman dapat naninda dari dia. Dapat naninda dari dapit guys. Pindot siya. Nato lamig dato picture-picturean. Nasa ko andari guys. Enja pwede mo dari manghigda kay naman sila yung mga inga na kana na. Kalimot mo sa rito inga andari ni sa oy. Hindi, pandong na. Singan? Pandong. Pandong-pandong. Wala ko yung mga pandong-pandong dari guys. Pwede siguro dari magbangka-bangka kaya naman pibangka dato to ah. Nice ka so dari guys. Grabe naghanap tumbi. Wow, relaxing ka so lugar. Apa daw? Uy, ito yung nagbangka ba? Nagbangka da ito ah. Sakay ka Kim? Oh. Nice dari laagan guys. Uy, nakalaag raga dun. May dari mabini. Likim, mag-picture ta dari Kim. Dali Kim. Yan guys, ang kanuna yung makita. Uy, raga nice dari guys. Wow, super. Makabusog sa mata. Hindi na gabi ka ng buwanan. Gabi ya. Hi guys, welcome to my vlog. Pwede siguro na magbangka ka. Pwede may nagbangka-bangka to ah. Pwede magbangka na to. Okay. Picture sa mga guys. Dali Kim, dali Kim. Picture time. Dali. Welcome. Campsite, a lake view, escape. Welcome to vlog. Dito ka na yung katingan. Charan! Okay day. Ikaw po pa, kapot siya. Kenapa? Dari ko pa, dari ko pa. Ito pa, sibig sa. Dato ka na, pikas ako. Ito bang, ngit-ngit.
Sige. 1, 2, 3, go! Picture time, guys! 1, 2, 3. Hanapod. Kabibyo ba? Oh, tiya. Okay. Naka-picture na dyan milari, guys. Wow, nice. Gad dari alaagan. Nindot siya ba? Pwede sir, tumasakay ito bangka. Nindot siya gabi, guys. Kaya nasa mga suga. Inga na ba? Dan saan man na nagilaag nga. Aram ka, untong tutuk man. Ito, dalik dyan kami ngari. Pwede surda ni mga laba. Na, para makatinaw ang tubig. Ang kanis siya mo, sigara na sa gabi, guys. Kana, solar man siya. Hinduta, uy. Uy, ginoo ko makahangat man dahil ni. Mazo ni guys, mga buntag ba? Magsadyo ni hiking. Skim-kim mo, arang kakugihan ka dun kat-kat. Kugihan ka dun kat-kat, ang mong bansing kamay. Nanti ka na, sus, di man siya maligid na ni. Dali, adli kag maligid. Pa, picture pa, kamu kim-kim. Picture mo kim-kim. Pwede deh siguro mag-on pa. May ano ba? Bangka. Upgrade mo? Ha? Ikot na uli ba? Deh. Mama! Oy! Coba deh. Kimi. Dali. Main doang mama deh. Picture mi deh. Kaya ko boda kamay. Puling. Kani? Lang eh. Mana? Dapat. Patut ka. Sige. Yan, dapat. Mana? Dapat yung tiyo. Patut ka. Hello? Kumagit ko. Deh. Ha? Ano, tamas. Tatay ko. Deh. Deh. Malaki? Mana? Dapat. Picture ko. Hala! Dali. Picture ko daw. Kapoy na. Lagi ikaw picture ka naman dali. 1, 2. Arang kagara, ando tara punya sign. Kung napod mo picture dala nga sign. Sige, 1, 2, 3, go. Oh, solo ulay drone. Oh, ikaw ay. Hi, kayo pag hi. So na guys, nanay sa Lindano naglupad-lupad. Witaw drone to siya to. Jangan pa laag agisang drone. Nindot to siya i-drone dani kay makita jud tanan. Patay dai. Na mo langoy kasi nang Tayo to ganda no, bulingan. Saka man rin isang daman no. Pinaingan amin sa marami sa kanang nagtudot ba. Dako jud sa dam guys na. Harang ka nice dari kaazu guys. Nindot kaazu sa dari laag. Orang kan nindot dari laagan guys. There is the campsite. Dari sa Mabini. Oh, harang ka nice kaazu.
grabe sa paga. Tikaihang gani ka diha. Nada ka dari ilang dam na pinatujek dening dama. Day. Pinatujek si Jaba. Nice kaso dari laagan, maka-relax guys. Kaso ingaron nga grabe namang utuhag. Parang namang sigahag langit. Asa ni dapit sa mabinigam? Kaya ka pinabutan to. Bini ko yan kay. So boundary din ni siguro si Jess kaya kayo mabini. The campsite mo sa dari guys kitawag og the campsite diyan sa laagan dari sa mabini. Nakalimot ko kasan ni dapit sa mabini pod. Sakay ilado na ni daring laaganan. Among itujek. Ato na si Jai kan anan dato guys to. Dapit. Mo to pa dato pa to Pa. Ha? Di na? Mura lagi. Mora sih. Tata na. So lami si dari guys no. So dari kay daghang tubig pwede siguro na nimang laba. Okay, malipay ka nakalaag na ni. Chu. Magkatata na. Sa payong pay. Okay, sige. Atas pa yung payong. Hindot siya guys. Ang palipad-lipad na ilang kakuanan. Sa kana guys, na naglangoy na tubig. Hani ka na. Langgam buti na. Langgam. Langgam siguro na. Uy, di na tao. Tiyabog tao. Tiglum ra. Kana ba guys na? Kaya sila. Kana. What's that? Hani ka na guys na. Langgam siguro na padir. Langgam na. Has na. Ha? Hani ka na guys. Masukuan siguro na. Langgam siguro na. Na naglangoy. Kita mo. Naglangoy guys na. Gakit lagi sus abin langgam dahil guys na abin na may unsa sa nga langgam guys na tak mo na naglipad-lipad na naglipad-lipad nga langgam unsa sa kanang na ay banog muna banog ngambak nami so mula ang modari guys nga relaman mo sa mabini there is the campsite. Si Joy, lagan. Snoop. Nasa tamo dyan. Pwede mo magtampay. May mga tent. Saman, ito ka, pag-picture ka. Ano sila yung mga minogis o mga unmadari. Manas kim-kim guys. Kana kim? Muli na may... Thank you. Sa pagpaham kalo. Ikaw si Witch. Kimi-kimi. Si Witch. Ito na may guys. Muli na may nariksat na may laag na rin. Na campsite. Hapon kaya. Kung pa ng hapon tamula grabe man rong inita ka adyo. Kay utang tutok man. Next time na. Lagra may dari banana mo mga kuyas. Banana kasi kuya. Undot si sa view si dalag. Barato ram po dito hangkuan entrance affordable ra ka adyo kay 20 per head. Sa ito sakyan na 10. Mangit na ka. Selamat dam. Baik tani pohon. Hey guys, labong pag imong mata na itong lagim. Grabe inita naman ko na ito guys. Kinahanglan sa mula agad ito ka ng hapon or sa buntag. Gingaron na grabe na inita. Tutok man. Malas 3. Dami ito mula alas 3, alas 4 sa hapon. Paano? Yang tisap sa ano pala kita daw. Yung ka sunset or sunrise. Yan na. Dito. Sunset. Lagi sunod.
Dalagan. Malingaw sa to guys, mulaag to upuan. Mulaag tala to pahapon. So hapon may natong mulaag sunod guys. Kaya ro. Nindot ang view ba? Ang tala to. Kami mga guys, kaya pa man may budget. Una. Una. Una guys, kung may budget. Wala pang nagmapuyas kaya ro. Prito ba? Noos ako guys ang lula sa isang kuan ang lula nga naman dyan guys basta kuan tingkalag-kalag kita may muduaw nila kaya pag sila muduaw na to guys no. Noos ako daring uyang umi-uyong do sa mga amigo ni Idiboy guys Eduardo mas Idiboy kami sa muduaw ni Jaron Eduardo gumupas Leonardo Candido Aquino ang lula Benedicto Simon Leonidas Cristina Nestor maniag nanay ni nanay yes kani akang uyong kay nawa man nang ijahang kuan nga ni lapida dalagos kang uyang ato laman na dagket datos dakang kuros kandila parang uyong guys mani halula si Patrocinia aton kana jandi duitis na agoy hindi ana gazet lagi wala may biko na guys na torta no nukok. Hindi naman makakaanda ng isong idadaan. Kani mo ni hang first cousin kani guys Anthony si Intig kani igagaw guys nagsunod na silang manong adi nagsunod lang si Ja si manong silang tulo 2018 kani hang igagaw pagka June 2018 June 17 ang igagaw kani si Anthony naguna si Jang nakawan sa pagkasunod tuig hagya pong igagaw tulad to harang patanawon guys kung po to si July 6, 2019 sa pagkasunod tuig harap pang manong pagka April kalimot ko han itong pitsaha basta Abril to si Ja kita mo'y manong auro nila okay, once in a year naman po ni once in a year pala sila maduaw nato daron sa mga kada-adlaw na mo sila malabjan sabotan na sila guys okay, busy matas ng panginabuhi kada-adlaw gutan ato ang lula nagkuban ang lubang sang lolo nga amahan ni nanay nawa man ag katong isang nga ni lapida ato nakawa ko dato ranis dakeng kuros na dagget isang kandila wala may laing kandila uy gagmay na may nabilin nahutdan naman sila mga kandila dito ni guys pangigagaw ay si Anthony mo uy 2018 siya 2019 nagsunod si Manong 2020 nagsunod dyan silang tulo ang isa kay gagaw 2018 ang si Tilang lang 2019 si Manong 2020 nagsunod dyan silang tulo tuig jaghang lolo kay wa man ko katuod sa isahang kuan lubeng nakanawa lagi isa nga na lapida pero dito to dapita nga side guys kaso ano ko na kuan katuod kay nawa lagi isang anak kana lapida so dara na naman haidagket pagilas uyang ug uyong side ni tatay sang mamag papa to naman ha namang nga kuanan naggetan agkani kamanong puning uban nagget ko dari guys aras dakeng kuana dake nga kurus wala naman day bekeg dari
Kaya sa kaan na kukuban. Ipatong ng mas dakang kuros. Di man mi kadoos ang magwang guys. Atos Manila ka to man sa Slago. Arin laman na sa dari idagkit. Dari sa dakang kuros. Nga na man. May ilubong. Ano yung lula guys, gaudin siya susuban. Gaudin siya kore susuban. Nagkagidagkat ni uyang. Nihit naman ag kandila guys. So kanahuntan mas lang kandila na ito. Magagani pinay na bilin. Naman na rin ang lulo ug lula. Isa naman laman sila. Kana. Muni ang mama o papa ni tatay. Tatay na hang. Manuotan nila guys. Kay kasara ba sa katuig. Na may dagkang kandila na bilin. Puro naman gagmay. Agda to likod pod. Ngari na kuno wag ni sukod sa kuan, portahan. Ngari na te ag masukod ni sukod sa screen door. So ami diha ka nanuaw ko datos. Ba ko datos minteriyo. Karejo dako. Baguhay pa ning kuan ken ning ari ken? Ha? Na labon gani hadari mi naghuwat-huwat guys. Wa sa ni kuan. Pagtaliko dai siguro namo mapay pag-abot ni ja. Nanuaw man ko karejo datos minteriyo. Nga to ko sang lulo, may gagaw. Apod silang ipang dagketan og kuan kanang kandila.